Okay, good evening mga kapapa kong jangke. O di anak ko da. Palahit na sanda. Biyaan sa nato itong motor. Ayun ito, balik ta sa itong mower. Kaning mower na to. Pagbagyo pa ni. Bagyong udit. So, before siya na bagyong udit, na-overhaul na siya nato. Nabungkag. So, nabutang na to di siya. Makabantay mo sa mga previous videos na to. Dira na siya nabutang luyo sa motor na yung posisyon mo na si dira na diha sa stand. So, lugar punta na ka kuan nakapalit og karburador. So, bali sa kapatuan ni before siya na overhaul imandar miungot ang kuan niya piston dayon nag-alil na karburador yung karburador daan na kayo. So palit ko sa Shopee ang replacement kani siya ana kanin dito po ng bagang replacement kaya na siya kigul na siya minor makontrol nimo adjust yung minor ito siya overhaul ni siya na ako niya. So bal kaduha yun ni siya na overhaul na to limpyuhan di ay kaya nabtan mas ulit buling na po siya atayan siya tungod sa uwan nga dala ni audit nga na ay murag dagat. So dugay pa dyan na to siya after nalimpyuhan siya na to dugay na to siya na symbol sa karon January 8 mapay pagkahinumdum na ho. So ganina after pa mo pinihapon so ginahinayan ako siya kuan symbol replace sa mga parts duha day ka parts nga tuwang gipalit ani sa online ang karburador kani iyahang tube kani itom inlet din niya para sa gasolina nya kaning iyahang white pa ni ang return. So, bantayan na ninyo kay sa babaw man na dyan ang return ang dire sa ubos nga line niya mo na ang sa kaning mo sa kanang gitawag nga gas mabantayan nyo og makabaylo ni malipat mo ma-check ninyo sakto ba ninyo pagkataod ang inyong mga hoses kung inig pump ninyo wala galisod ang inyong reservoir kare kaning yang pump kaning plastic so di mo makita bas kani na wag rin inig pislit ni mo na mo siya ibumba wag gali mo sud balig yun ang inyong pagtaod sa inyong mga hoses. So mana ibaylo na po nimo kung mabaylo siya may ba ninyo okay na kay naisud nigpump niyo kay musud ang gasolina ani sa reservoir na sa pagkakaroon ipanda na siya na ho kay excited lagi kay tagtaon na nga jud ni siya sa ganay mapaandar o masimbol karon pa jud human sa pila ka tuig nang milabay ya ako sang i-post kay akong ipahilo na ang camera kay aron ang atong paandaron ha. So what's mo ha what's up tutut
saba gyud siya no kagilgil sa man jud matay ka palit kwarta para piston ring unya tanan nga gipuli nato atong gipuli nato duha ra jud atong gipalit ang iyahang gitawag na to piston, ang ring, katong oil seal niya maura gipambalik kay wala pa tayo ikapalit. So wala man kita ikapalit yun pod kay untay kwarta sa man nga tong panora mag-uumara man ta dayon kani siya mga gamit nato sa bukid ni gikan ni sa bukid naglalagad po pila ka tuig na 6 years una naguba dayon na patay duha nga ayuhonon pa pod unya ta sa bukid na atay 5 ka mawar dito 5 ka full stroke napa jugoy doan ki-repair diri sumana siya mga 2 stroke na to mas lujo okay alright ano sila mga backup na to para sa bukid na magmawer so 2 stroke junk shop ni siya dayon open pipe umabot sa bukid gamit kay nato mga katsaki ko papa kay ang limpyo para walay mga has niya ang usbon na 5 ka mawar dito existing napay duha ka full stroke nga itong ayuhonon kani siya ang kuan man yang pinaka ulahi nga gihatod diri ta pa dito sa babaw ang duha nga mas una mazod niya ayuhonon pa po nato so hinahinayan na nato so bali ang gasto na to ani sa hose 80 kapin tapos sa carburetor kay mga 400 kapin so mga 600 po din taon mga papangangki over in town ang lisod hinahinayan lang nato so hope na naman nakatunan wala nang ipakita og giun sa pagtangtang kay ang ato diha giun sa nato pagtubag ang problema para masolusyonan para mapaandar siya so kamaan naman ta mo abri ang ato lang hinumduman basta mag-abri ta og magamit nga hinumduman nato ang mga parts ug asa sa gikan asa sa tapita mahimo imo siyang ilinya parahan ay first nimo gitangtang nga mausad ang una nimo gitangtang mao putoy pinakauwahin nimo itaod yan na nga prinsipyo so hope you like it approve sa kipapa